Drama presents Kung Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod paghihapon ni Ate Press. Mga nagkapuslanan nga hilatan mo pa ang gatas nga nausik. Kung ako ang pasultihon. Basta ka mo, aniyan, sabi niyo nga lagad si Kanginan Trifon Morales and then my partner yapon ako diri si one day tayad. Kumusta ka mo tanan? Nagpamati ka ron, mga kasama, mga kagalaan. Asap kita na, always say a prayer mo gina importante ito magpanalangin sa tunabang magagahom. Lord, thank you kayo sa Lord, sa tanang mga grasya nga maghihatag ka na mo. Thank you kay Lord. Okay. Bro, ang sa tampo ka na itong hatagan o pagdagan ng pinadakin ni Susa sa babae nga napatago lang sa ngan nga Marsing. Kini ibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan ang atong singer, si Marsing. Kini akong problema bahin sa kong anak na sobra kay kapulpuls mga babae. Kusog maibog pero way ikabuga, utod na lang gishambog. O kung nganong na problema ko, ingon manggod ini ang mga paghitabo. Ang kasiyahan na tunay na pagmamahalan ay mararamdaman lalo na't kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Bibi Farida, para iba ni kanta. Ay, oy, oh. Saka ko na nga. Sakalag, kinsa mga oy. Ako atong anak tumulong sa tindahan. Ha, gano man. Nagmaoy madunang. Kinsa na ka, oy. Ay na ako ba dito ka anak nung sam kanang oy. Awa man hinoong ko'y laing anak. Basin bayag na mo angkon ba nga ako iyang inahan. Tuwa ni mo nang Asa man nagmaoy ang akong anak. tuwa alang tindahan nilang salud. Kinsang salod. Sige lalagi ng salod ang tindira. Nang sama ka. Ah. Naday na salud nga namin tindahan diyan ako. Aw, ang ako ba naanyay mo angkon nga siya si salod. Di sinang Marsing oy sa mga oy. Kinsang marsing dong isyot. Ikaw gud nang. Si Marsing. Aw, ang ako babasig doon na anyay mo angkon nga siya si Marsing. Ah, biyan mo lang oy. Paulit na lang dito sa inyo uy isyot. Asa ka mo? Abot ni mo, wala kakatoto sa inyo. Ay katultul man nga ako babasig doon na niya mga angkor gaya sa amo ba. Mabungod sa ito'y gisumbalik magkukakidort aning bata ah. Hoy, tikboy. Pauli na lang dito sa inyo, Dok. Anto na lang tuwasan ng imong hilak. Kapula kami naon, ana, oy. May kadiyan ang dalod kay okay man mong love life. Say, okay. Okay si mong mata. Nga, makauyab balantag na ihubog. Sakit kini yung gibuhat ako na oy. Sakit kayo. Murag gibusdak ang mahait ba nga balaraw rin sa kong kalasing-kasing ba. Ah, grabe, sad. Buhi pa man lagi ka. O lagi, murag gibusdak ko niya, murag gibusdak. Mauna, grabe dyan kayo. Buhay pa ko kay nakalihayom ko. Right? Ilom datik mo yun. Ipakauaw ka man lang diha. Kung mo hila, kung mo nga ka diha, basta angayan lang. Pero Jesus po, santo. Pati asag na akong nila mo hilak diha. Kami na nagilak diha, no? Di man maluoy. Magkatawa hinuon. O, nagkaanay nga mo hilak. Buwang na ka. Oh, nada age limit na ng buhilak niya. Bida sa istorya na nga. Sakit yung kayong nitabo na ako nang oy. Grabe Oy, yung... Tekboy! Paulan dito sa ato, ay pagkauwaw ka lang yung bataan ka na. Sakit kay nay, sakit kay nay. Usabay sakit. Ay, ang iyang kasing-kasing mura ko nung ginusnak sa mahait nga balaraw. Ang bayain ang bata. Hilong katik mo yung balaraw sa ibong mata. Untap din na siya nay. Di na balaraw. Usa lagi. Sa lundag. Ay, karihadong. Ay, ginoo ko. Bida tong bensoy. Ibong Marsing. Pertigo niya ang liwata si mong anak. Yan mo. Nagkakidol. Kung dili ka sa lundag,
O kung gamay, kulot silyo na. Kaya na. Tikboy, ayaw pagsigig maoy diha, pakauaw ka lang yun ako, da. Sa lakit mo kayo na, sa lakit kayo. Unsa lagi nakasalakit, ha? Kulatahon ti ka mo ni sa lakit ron. Ako man ay nang gudlo lalim nga ayrad ako sa kabinuhan nga akong gipakabathala mo na ay. Kaluoy ba ya taon sa akong anak? Gawan mo Wa. naman, di kuha ka, di buwag, nagabuwag mo. Wasad ng salud, wasad. Oh, wag magkahaw ng ano hilak-hilak ka man diha. Ay, base nakakita siyag lain, no? Mao na naghilak-hilak ka diha, no? Wa na, wa. Aun sa manday hinungdan ka naghilak-hilak mga diha. Di pa mo mi uyab, anak. Buot mong ipasabot ng uyab ka tingali niya o niya gibastid ka. Wa man ko niya gibastid. So gisulugot na dahil ka na niya. Wala asad. Ha? Unsa man, uyab na mo anak. Dili sad. Nanguyab na ka niya. Wala asad. Paraw ka man dahil paulis na ako ka ni bata ka. Pauli! Pauli! Huwag kayo buot ng akong anak. Nagmaoy, hilak-hilak patungod sa babae nga iyang gimahal. Pero ang kanahan, wa di ay kapanguyab, haskang hanggawa. Unya, oy, ay, asa ka, tikboy, Ang ha? turoy ko na ato ko silang batibor. Kaya lisod kayo ni musigit ang bukbuk ni sa kwarto niya. Samot ang dikali, di tamahalin, di tambinyo. May kay nakahuna-huna ka, anak. Kay timan Edo, kita ragyod taong duha. Wa na sa tatay nimo, hagbay rang nalumos sa sabaw. Hatog ka sa tatay langoy sa bao niya, ikaw mamlangoy. Dangos noon. Mo lagi. Pero nak ug maminyo na ka, ug may mga anak na unya, ug may mga apo na ko, anak na musugod pagsulbong ang atong kaliwat. Nay masing. Pagminyo na dong. Ay kabla ka pila ka buki mo gusto. Napu ka buok, 15 ka buok, 20 ka buok, pila na Unsa ba ihatag nimo nako, asawa o apo? Bida sa nang istorya sa taon at Ikaw sa. man ka, unsa may gusto nimo nay? Napo, abuok, kinsi ka buok, apo o asawa? Ay lang kabla ka basta mauna, pasubraan na to. Hala no, kanang dong, ako dong, bisag usan lang kabuok dong, pahit sa kaayo na apo lang ihatag nako, usa ka buok, apo okay nako. Usa ka buok? Basta baya ng Bida sa tingboy istorya, ha. ha? Dong, Hmm. wa man ko mangandoy nga daghan akong apo. Ang akong gipangandoy nga naalan ako'y apo kung bati na kay ko ana. Di ba nay? Wala gini kabla ka. Matang babae nga ako payaban. Tagkaan ko ikaw. Ug tagsaka mo! Tinuod ka dong. Hala, mga piladog ka kabuok dong. Tanawa. Series ka na. Kimastri ba? Kanang series ka, kimastri. Sa Christmas tree. Oo, series Christmas tree. Hindi ka kahipaw mo sulti, tiguang na mapunta Tigwa ka. mo bitaw ko. Mao nga, wa pa man yun na mahipos, no? Oo. Kanang yung series ng mga suga kang magsiga-siga ba? Oo. Kung pila na kabuo magsiga-siga, mo na ginaganon sa imong apo nga kung ihatag ni mo! Agay, kuyawan ko pag sure. Sige na, promise na, promise. Pastila dong, ayaw ka bala ka dong. Ipod ko ng series ka musiga. Ug sultihan taon na kagpila ka buok ang nisiga, ha? Alright! Hoy, Marsing, tanawa sing ang imong anak. Nay, may gikakuyo ka babae sing. Hala. Gahapon sad sing, laing sang babae ang gikakuyog. Bisag kinsa na malang babae ang kauban sing. Pulos na niya uyab sing. Ay, salud. Nag-istoryahan ay mis akong anak gahapon. Bahin siyang love life. Kaya ako magdid siyang ipangita ang apo. Nahibaw kag unsay sulti niya salud. Unsa man sing. Buong pa niya ay, Nay, nakakita ta ng atong series des Christmas tree. Ako sa gitubagsad. Ay, oo, oy. Ingon dayon siya salud. Nay, kung unsa kadaghan sa series ng musika, ingon anak po kadaghan ang akong ihatag nimong apo. Your words good. Lagi. Unya. Ako kinagtiman-an salud. Nya, gitanaw ni mo daan katong series kung pila ka buk bambilya nga misika. Wa pa noon salud. Pero musika gitutanan kay ako gutong gipalit pag Pasko. Wow! Basta salud, puhon, ug daghan akong apo. Hala ka nindot. Pagpili niya hakon asa imong kuguson. Mga pila sa kabuok imong kuguson salud. Aw, bisag 5 ka boxing. Okay na ko, ana. Okay salud. Puhon, ikay kugos sa first 5 nga apo nako ha. Yes! Salamat, Sing. Pero, Pero unsa man?
Buhi pagkakuan ng higayon na sing. Abot lang ka salon. Kaya ako, di na ako makabantay ni mo anak kay basik. Utro po kong di kaabot anang higa. Madunga na lang ta sing. Oy, hoy, ay pangabong niya, oy, si Bako. O kung ganahan kag buuna, pag una lagi mo ayaw pa na, oy. Ilang dia oy, pagkakidot baya nimo. Parehas na to oy. Tagsa na lang kawati ang wa ka pirma. Ana, bungod si ito'y kakidot. Mauna dyan ay problema ni Mutik Boy. Oo, nay. Hindi man yung kusulti. Nas tubangan ang babae, nay. Mura kong mamang. Naunsa ka ba na kasayang ang nang imong tagway? Mahadlokon mo explicar og babae? Kanukon? Hambot na, ay. Hindi gina ko kalikayan. Hindi ko kusulti. Sado, yusa, rutihan na ka. Kanang mahinas mga chicks. Sos, magyuday akong pinaka-masterpiece. Porbida sa na istorya ka, hinoo, ya. Kanang mga babae na ako kanyan to. Makuha ko na sila nga way explicar. Mo ba, nay? Oh, giagaan ko nila sa una og chicks killer. Oh, ikaw na ako kalabsik sa mga babae kanyan to, no. Kanang mga babae na ako, makuha ko na sila og tingin. Ha? Ang giyon sa ni mo tao ni Tablo. Halos na ng mga silingan na mong mga babae kanyan to, nauyab ko ka to. Ikaw ko di mo, nay. Oh, maumitaw. Kanang mga babae, imong noya. Oo, that's true. Kanang tindera niya sa bakery sa esquina, Oh. nauyab ko na kanyanto. Libre ko permigpan. Pamahaw, paniuto, o panihapon. Pulos lang ko pan. Ika din mo sa una, nay, no? Kanang namalig yung ice cream. Nga murag ikargag tariton, nauyab niya po na ako. Libre ko permig ice cream. Kiyawa ko di mo, nay. Libre lagi ko. O ganas dang diya di ay tao. Nauyab pa tayo na ni mo. Tinuod ang nauyab gina ni mo. Oo, nauyab ko ka to. Katuti ko ang dabaw sa itong silingan. Libre pa itong dabaw. Libre. Libre po ko sa lamang. Kao, tali kang dabaw. Wow, nagyabak ka din ha. Ay, kanang naglakaw. Ay, kanang nagpadungan eh. Kanang nagpadung ba na. Nauyab ko naghihapon ka niya to. Nauyab po na ni mo, nay. Oo. Time para ko na itablo. Porbida. Murag sinanay na nang ako ng paingon din. He, kanang itong. Ang usayngan. Nauyab din mo ako, nanay. Mo din ang nanay. Oh, ay, sorry ha. Dili din na ba o. Hakbag kakitot. Tikboy, paulis atong bay. Wa pa kabukaon. Mo ulir ko, nay. Nagkun sa magkagani. Istorya mi ni tablo, nay. Pao ba? Paulit na niya haaron kabukaon. O, nay, o, nay. Ay, paglugay niya, ha? Lagi, nay. Porbida. Ay, Asa ba, nay? Ha? di, ito nanay ni mo ay buwing. Kinsa ba na ito? Kinsa maging ka, uyab mo. Ay, nauyab ko ka na, nanguyab ko. Pero nalupigan mo ko sa imong tatay. Maunang wa may magkadayong Bida, pagkauyab. naghana din mo na uyab sa una ni tablo. Oo, naghanon. Pero wato labot si nanay ni mo. Kining. Ay, i-delete. Sige. Saon pagpanguyaw ni Bi? Ay, yusa ha, abri ni mo dong. Lisod ipasa ang akong records nga chicks killer. Ha? Totoo din. Nung kita ko kag killer, ha? Dagdag ka namatay ni mo sa imong kabungan ka nito. Dili, oy. Mama. Atong akong mga nakarelasyon, nagamatay manggultudanan. Ha? O, ano ka nila? Namatay sa pasmo. Killer. Pulos rin namatay mo. Yan tungkol kay kaon. Oo, no, ay, nangapasmo. Pagkakidot ni mo doy, oy. Nay, tukaya di mo na. Uy, ganiharan nas buraknat na nagpaabot ni mo. Nga naman. Ako magod ang giingnan nga dako kay kagusto niya. Mao nang ni Asia. Hala sige, pagmuyapi dayon. Ha? May nas buraknat kay buutan unya ko gihan. May mangitag pang inabuhi. Karon naanay negosyo. Sige ko siya na niya. Namaligya nagload. Oh, misulti sa nako nga naibog sa kunusyan nimo. Mao nang naa siya. Nagdanagpan bahog-bahog sige lang dong bahog-bahog no. Pagmuyabi dayon na ha. Sharo, di na ka maglisod ana.
Usa na lang kasulti nimo, mutanbo na gyud na. Sugto na dayong kaana. Pag-uyabi na yun, go! Di ko na yun. Nanikuro ng mga sa mo tagatubang tanan niya. Mamang lagi ko na eh. Babay! Ikumbulsyon ka naman hinoon diha. Aha ko yan nimo. di- Usugot lagi na. Nagkurong-kurong ka man diha. Nangita na lang confirmation nga nakagusto yung kaniya. Mo nagsultehe siya aron makauyab na ka. Dili ko na yung maululaw ko. Usod di ah ka magkag-anak ka. Matiguang ulitaw ka ng kalaki nimong mukurong ka. Kung sa may gusto nimo ha? Kanang ikaw ang panguyaban sa babae, ha? Mao ba? Tikboy! Maoday akong problema kay pagkaturpi naman lang Diyos akong anak. Usaon ko magkani siya, no? Ako na balang kaning masudlos magkapari. May paglaog pagkakuan nga makakita ako sa akong apo. Usay akong buhaton. Usa man og kamo ang pasultihon. Marcy. Halo, Ate Pres! Bang! Good morning na to tanan! Ate Jen! Good morning, Ate Jen! Mas dapis yun imno na to, Ate Pres. Atong pagidaron, ang said Panyawan. Said Panyawan. Said Panyawan Coffee Mix. Mao na yung pinaka-the best yun. Labi na karong kay tugnaw. Tugnaw na Ate Pres. Oh, marag naimit mo ng ato ang katugnaw din eh. Oh, kusog kayo ato ang sa ato pag-record karon, kusog kayong amihan. December mo nilapas naman ta December Oh, pero murag naawa. kusog ang Northwind Monsoon, Ate Pres. Oh, kusog kayo. Grabe. Yeah, sa tanda na itong mga kaigsunan, thank you kayo ninyo sa pag-inom sa ato ang the best yung kayo nga ang ato ang said Panyawan Coffee Mix. Coffee mix, Oh, oo. lami hindi siya kay dili ni siya tamis, gituyo ni hindi Dili, tamis oo. kay para ilik kay tas diabetes. Mauna. Naapag yun tayo kuan ni kadang magustin Ate Pres. The best yung kay imnon Mangustin ang said kape. Panyawan Coffee Mix. Mao na nindot kayo. So atong kabong wa pa makasuway-suway ra gud ninyo. Ngao ni the best yung kay nato imnon. Nya dili pa ta magluya Ate Pres. No. Unya ni tilaw nimo primero pait yun, pero inikaduha nimong tilaw, inikaduha nga nimong kutaw sa kuan ang kape, dili na kapaitan. Oh, gituyo na sa seed marketing mga kaigsunan para kada akong kargado gyud ron sa mga kape go dito magdaot ta pero may makaingon nga diabetes ka, makuha naman, sugar ron ka. may sugar, Oh, taas. Masaka yung sugar. Oo. Mao na nga suwayin ninyo ang ato ang said Panyawan Coffee Mix. Ang bitter nga baka pa bitter. Mao na the best kayo. Bitter nga makabe-better. Oh, mao ni the best. better. Oh, mao ni nindot kayo ha. Ate Pres. Okay, og pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og said Panyawan Herbal Capsule, said Panyawan Herbal Capsule with garlic, said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas at sugar. Ayun si Piata pag-inom katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inikpaniuto ni mo, mao gapon. Sa gapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniuto. Mao gapon, inikpanihapon ni mo, inom na sa kadanog sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na problema bayin sa kidney ug UTI. Ayun ang makabalaga or kahadlok ana tungod kay dunanay makaayo, makatambal, makapaalibyo ang atong gibati bayin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan na itong mga kaigsunan nga migamit sa ato ang said Lenamit Oil. Thank you yung kayo ninyo tanan. Kamu ang naghimog number 1 sa ato ang said Lenamit Oil. Nga tinuod mo ang tang sa itong panuhot, pamaol, mga sakit sa ato ang kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos kabataan, sakit atong dapi-dapi o niya. Ilikay pagyunta sa dingge kon manghaplas ta sa ato ang said Lenamit Oil nga tinuod nga mutabang na mo. Ninyo di ay. Tinuod nga mutabang nato. Dili na mo. Tinuod yun na mutabang nato. Nya, mao gina the best nga plus nato nya. Sabuta ka ng tinuon nga said liniment ang atong paliton ka ng anara sa butika. Iba kayo Sa butika ra gyud mag-igsoon balik-balik ko yun na mo. Or di ta mo sipyat sa butika ra gyud. Di ta mapailad sa gawas ha. Ang seed liniment oil na haplas kabantugan kang haplas ari ra gyud nato mapalit sa butika. Butika yun. Oh.
Pagkuhan niya gams kanang abinin mo gams kini ko siya arikas mga diabetes gams. Mayuma, gallstone o kanang indigestion pa kini sa nagluyang krawasan ba gams. Unsa ba? Kini ko asa ni kanisip pa niya wan herbal capsule ni siya. Di ba? Oh, nya tayo parisan nimo katong sa butika na to nga seedling naman to. May kini. Oh, na bis ka na siya tanan. Nya ato na butika na mga igsoon amo ginabalik-balikon sa butika na gyud nato papalit ang tinuod nga seedling naman oil. Okay. Gali sa Facebook na lang. Bisitahan na to ang page sa Seed Marketing, no? I-type na to ang Panyawan Herbals. Huwag kayo kalimot ka. Ato i-like ang page, mga igala. Pagkita ulit na ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing Gabs, mapalit na po na to sa Shopee. Shopee. Di na kita maglisod. Butika Shopee, butika Shopee. Muna igibuhat ni Jaime Calma sa Sitio Dakit Gabs. Kuda lupi, gikan siyang anak nga si JC Calma. Yan sa Kulunid. Tigpalitan siya. At itong isang palitong sili namin sa butika. Sa Biasong Bunbon, Cebu City, si Jim Roy Alit sa Ruswin Taxi. Ang ingiga. Diya pag yun sa ilaw. Okay, Gabs. Diya sa Ginhulgan ni Gross Oriental. Sa Jaime Cambarihan. Security guard din siya sa Cebu International School. Ug diya po sa Purok Pangga. Sa Hugan Consolation si Leo San Jorge na ni sa magtrabaho sa Newsan o sa iyang asawa nga si Dilma San Jorge nga tigabitan kayo og seed liniment oil. Ug dapat sa Pitos sa Nalin Store palitanan og ice cream ni Kiam. Okay. Thank you guys sa O nya sa ako pong pagmang ko gams nga kadunay yung mo gamit sa diya sa Negros Ibayo. Okay. Si Inday Ninita og si Dudong Billy. Istuya ilang anak si Inday Kimberly og si Inday Princess kumusta mo din na? Mo day pinaka kada gyud si Inday Ninita mo gini nindot kay mo gamit gyud sa ato ang seed liniment oil. Nya thank you gyud kay ninyong tanan ha. Salamat sa kayo. Bacolod eh, guys. Bacolod. Okay nga naman. Mga tao ni Oliver dito. Oliver na siyempre? Oliver. Oliver. Mga tao na. Oliver, eh. Kaya sa construction ba? Ah. Mga tao na. Maggrabe kayo magbaon-baon og seed liniment oil. Oliver. Oh. Sis. Ma'am! Salamat kay Bira. Okay. Bam! Salamat sa kayo. Alang galing mo din ha. Honorable Barangay Captain Lino Baguio sa Kansaluay Oslob Sibug, Madam Elizabeth, Brother Tupir Surcano, Sister Inday Soycano og Lidiano Parahile og Sister Carmelita Parahile. Ingon mo nasab kanimo Brother Rumi Umaya og Sister Ninita, Ramel Binson og Sister Rusa Siano Tapila og Ising Tapila og ingon mo nasab ni Brother Dudong Limosnero og ni Sister Aida Limosnero sa dilip ka mato sa inyong mga tigom sa Couples for Christ. Ang inyong pagpangaligo nila sa iyong buntag sa dili pa ka mato sa first mass. Kaya uban kaninyo mga choir member man ang celebrity ko Dick Bioriso. Anda mo daan ha. Ilabi na og Domingo kung unang misa sa iyo alas 4 o alas 4:30 ani anang toalya, ni anang sabon, ni anang lugod, ni anang atong sabong celebrity ko Dick Bioriso. Dunay glutatayon, papaya extra, dunay moisturizer, pagpabilin kitang younger looking og kutis artista. Tanawa ko no sa amin ko ba kay mga pugis-pugis murag apam, wala ba yung murag blackheads, whiteheads, unsa ba niya akong panit sa akong naong oy? Ano yan atong celebrity ko Dick Bioriso. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na to karagan. Si Anang Marsing, Ate Pres. Marsing. Kaniyang problema, Ate Pres, si Tikboy, ang anak. Di ka ma-speaker babae, good. Maura man na problema. Nya, makurog, Ate Pres, umatubag babae. Kulhanon. Kulahanon, mao nang hangtod karon naghapit na siya nagidad og 40, awag ya poy uyab Ate Pres. Mao ni nga nada to gitupo siya mama si Brakdat. Di man sad siya kay kurog lagi siya. Saon kuno ni ana iyang anak. Di siya maminyo. Di gid siya binyo ani. Lisod gyud kay Ate Pres. Dili, wala na sila itupo. Oh, kanang buya-buya ba? Buyaw. Buaya. Kanang magkaangkag babae, day, kanang, kuha na akong anak, no? Nade mo sugot na, may, wala lang ulikawhay ba? O pa, di sad mahimo Ate Pres no? Nga. Pa imnon og sleeping pill so ining mata. Ayaw, Tuod na sila siya. Ayaw lang. Bye. Ayaw lang. Doon na tabo na to, nga kuan ana. Di madara no. Ayaw lang, kanang, lang nga. Pero minyo lagi ta siya balisod kayo. Pero, Ma'am, say ba basa na to dili niya. siya maibog. Maibog siya Ate Pres. Pero Dili siya makalito Ate Di Pres. siya malito. Kukurog siya. Kurog. Muko kuno yan nila. Mao ba? Unsa ganito kata ni Magsurban Gulyat kung na siya tubangan mo hisgot na siya. Usa ako kahuhang tong ulit tao. Adlaw gabi ipirming pusturaw. Galat tubangan hisgot og gubat. Magisi lang nuno gubat si danay ko pagka-apurado sigig bagulbol nga wapas siya'y apo. Oh, karon. Oh, na linya niya dire. Ah. Kung makabaton ba kuno sa apo or pasudlo na ba kanyang pare yang anak? Eh pa, parihan lang na. Oh, Oh, no? no? Kanang debit ko na pangutana nga taga parokya diri San Vicente sa may Sambagdos. Ingo nga hapit naman mapari ang imong anak kasi mong gibati isip amahan siya. Dako kayong gasa kung mapari ng akong anak. Dako kayong panalangin, dako kayong grasya nga kumadaw tuloy pong. Apalong nangutana kang Gulyat, labi na siyang pangutana nga maparion baka ha, makabaton baka ako ug apo. Ug ari ka sa bag-ong kasabutan, New Testament, Efesos 6, versikulo 4.
Mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Pare, wala. Noon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Ah. Mao kini. Pare, O pasundon man yang pare. Okay, ang karang pare ba? Anak ka, kauyab na. Ha? Pare, magkauyap na doon. Katuli, amigo ko sila, pre. Kanang kuhan, pre. Sutap ka, pare. So, di ko maminyo na. So, asar ko na babae ko na pare na. Undi kita ha. Aloy, ni ako sa ay tinuod ka. Katuwa mong ibasa Gulyat sa New Testament. Apan kung atras ka diri sa Old Testament, ay diri sa Sirach 7, versikulo 23. Okay. Kung duna kay mga anak nga lalaki, edukaha sila. Tudluy sila sa disiplina sa ilang kaugalingon samtang bata pa sila. Pero murag tuno sa New Testament akong gibasa, no? Nga naman. Katunggingon nga disiplinahon. Maura. Pero og ari ka sa 24 mo patiguhog ka gamay. Labi na kung ari na ka sa 25 gingon to dire kung minyuon ang imong anak nga babae na kauman ka na sa usa ka dakong tahas kung babae ang iyang minyon. babae. Apan kani gusto niya minon, laki man. Laki man. Apan sa akong ipangbasa na tanan, naara nimo pagtibang-timbang. Kay gingon man gud dire nga eduka ilabi na sa Kristohanong pagkinabuhi kana ko pasudon nimo sa pagkapare apan bingon apan sa kapautanan nimo kay duha may mga pangutanan nga baka baton baka ako ug apo dili na makatubag ni anak kaya ang usa ka bata ang usa ka binhi nga matawag Gulyat gasa man na sa Ginoo unya dili pud ta makaingon nga unsa to gingon ay gingon nimo Gulyat patumarog kuan ni Sleeping pills. oh Sleeping pills, makatuog ko no. Ning mata. Oh, nga na. Ning mata, mula na na. Saan hitabo na mo? Oh, nainit tabo na to. Imo ko nakuha. Naon lang. ang ako kulutaw ng babae kay usa ka ila kasi ninatapan niya. Amo sila lagi. Oh, dili sa ba kayo kanang misis, dili sa ba kayo nga ingnon nimo ana nga pugso nimo yung anak ka maminyo na. Uroy ang iyang asawa, ikaw na. rin nagkauyon siya wa. Mauna. Ano, parian lang na para maminyo na. Walay kalinaw ang iyang pagpuyo, no? Mauna. Ang imo namang buhaton ning ini nga magpasalamat ka, nga maayos siya glawas, o paabuta lamang maabot pa na. Mabot ang higayon na maminyo, gid siya. Maminyo na siya. Diba? Ug tarong. No, Dili po- tingali, ibisan pag di ka maumulitaw, Gulyat. Kung imo yung kuan nga maminyo ka, atagan siya kag Oo. pare sa gaya. Kuya, niya nagparis yan. Minyo siya. Nagpari, una pa na minyo? Oh, kanang sa Philippine Independent Church. Dili ka tuligo. Dili katolik. Ah. Ano minyo siya, magkapari niya din ha. Kay, wang kakatingong ba? Ako doon, amigo ka, Yan naman, yan naman. Yan naman, Tads. Wala, bugas mo, pilo na bugas. Tinodo na. Ay. Nag-social ka ng sa Kristan. Oo. Sobra na siya, lain to ng pastor. Pastor sila, binuan ba? Pastor Oo. siya. Ito, pag-asawas ka. Wangan. Kaya ikaw, gudaw na kag... Ikaw, wag ka magudaw na magpastor ka? Ako mo na, bisag ka may nag-graduate mo. Pastor na ikaw. Ha? Oo. Tinawag ka. Kuan na naman na, kanang tunan naman yung Bible. Lagi daw niya, batan, okay kuya. Ibog kay ka. Suya ka? Di ko ako, so yan, ibog lang ko. Ah. Kapasturo niya sa siya ni Pres. Kapasturo na naman Iyato biyahan katong Chabi. Kisa Chubby. Nana Chubby? Ug ako gili. Mulyat. Ingon kang himo tang papastoron si gili. Nga papastoron nga ang iyang mga uyab naman kana gusto siya grocery na. Gusto siya tambal butika. Gusto ka tapar sa elektrisidad da. O na. So kinsa man na siya? Haya-haya ko di mo pas. Kinsa man na kinsa man to na to siya mo ni tigtapar. Haya-haya. Daranan kurinti. Balik ta. Balik ta. Misis, pabuta lamang ang panahon. Ayaw po siya ilawag lamang sa kababae. Kaysa ako nang giingon, og minyogan ni mo siyang pinugos, uroy gwa si gugma ng babae Mauna. bagsigi sila away, problema na sa nimo. Labi na naipon mo puyo kay bugto man nimo ng anak. Mauna. Pabuta lamang. Pabuta man. Pabuta lang kaysa ang ang imong angay una-unaon misis no kung wa ba na mo sudog bisyo mag-adik-adik. Balik kayo. Kayo niya kung nagdili kami nyo naghanap ta pa istorya karon nga ang mga asawa gipatay. Ay, dili talin ang mag-adik-adik. Adik kay hadlok mo. Hadlok man. Di man. Ang imo importante na dong o di ka mamiyo ala. Duwa lang pa yun to. Wala si Bambina. Obserbahe, misis. Obserbahe, ko no, misis. Ang iyang mga gamit, ang iyang mga sanina, ang iyang mga linihukan, kung sa iyang mga sabon gamit, sa celebrity ko di bioriso, dili ba siya kabayoton? Nagka, namiwa, kumuha ko mahimo. Kumuha ko mahimo. Kaya ko ang paso. Tihon.